Gipahibalo sa Provincial Veterinary Office ang mga kooperatiba nga buot mo-avail sa Carabao Development Program sa probinsya nga mobisita sa ilang buhatan o baka motawag sa ilang office hotline number 0917-146-9223 alang sa mga pangutana kabahin sa qualifications o mga rekisitos nga gikinahanglan. Mahinumduman nga baguhay lamang na turnover sa pangagamhanang probinsyal o sa Philippine Carabao Center kon PCC ang 25 ka mga kabaw ngadto sa Bukidnon, Taguluan, Mulahay, Kabuk, Kalagan Agriculture Cooperative, Kunbuk, Tamako nga resipient sa maong programa. Tumong niini nga mapauswag ang produksyon sa karne ug gata sa kabaw ug mapalambo ang panginabuhian sa rural farming communities diin nahisubay usab kini sa 5-point agenda ni Governor Rogelio Nel Peroque nga magpalambo sa ekonomiya ug produksyon sa agrikultura. Sa Yuda, Bukidnon, Charlene Carampil, Nagabalita.